Yun yun ang kular. Ay, sige ka nipon. Ay, nipon. Kit kay mong nipon. May nipon na yan ay. Pangag ba ko ba? Napangag day na. Mm. Ato lang ko ano ug malimpyuhan. Toothbrush ugma. Nya Ano ko ba? nagupo. Pangag. Kabalo ka kay di mo ka panutbrush. Toothbrush pa ka. Tagsarap ka mag-toothbrush. Kaysa sa kabulan. Ispat nag-trispat. Nag-press mo ko ganina. Pero mo pala kan antro mo. Ano ka ganina? Isang semana. May 15. Ano to? Dito pa daw sa nanutbrush. Nandito na ang manok ni Saroy. John Guro. Jun. Binuang walang may pip. Toothbrush doon na blood doon. Sabi ko na mo doon. Grabe sa kadlaw wala. Ano Wala dahil? nagmusino-sino lang kanimo anak. Wapo mo nang Mas maayo man ang manutbrush adlaw-adlaw. ay malabot bro. Tinod na. Kinaw na mong Ngano dahil lain dahil manutbrush adlaw-adlaw? Ngano man? Kay? Sinaputo imong nipon. Mugan importante ng Olimpio. Dapat usa ni manutbrush. Adlaw-adlaw man. Dapat mo kada Napraso magkaon. kanina. Kada magkaon manutbrush. Napraso kanina. Sunod semana na sunod. Sunod semana na pud ko Ano na pras. Ano pras isa ka semana isa ka buok lang ko. Kasi ba yung spot aning gamay? Semana na pud ko. Sa ato ba sa isa ka semana ka isa ka manutbrush. Oh. Sa isa ka bulan ka upat ka manutbrush. Uy, kalain nimo. Basta mo bigyan anak, basta may nag-ingon anak sa imo ha. Dapat yun anak. Ako lang. Amin na akong doktor. Ngano man, unang dapat ka isa lang. Sabi kala sa Colgate. Ngano man, para? Kung mapudpud imong nipon. Para di mapudpud. Baliktad, pudpud din yung ngipon na nagdaot, kaya di ka manutbrush. Liman ka anang, kaya isa lang ka manutbrush sa isa ka semana. Surrender, bali mong toothbrush anak mo layas. Bagay. Ang sundang bitaw si Byron. Pagpud mo yun. Dili dong dapat manutbrush sa kada adlaw. Dili eh. Ngano lagi? Isa ka semana isa ka sa person. Eh, Ako sa doktor. Grabe. ingon sa doktor? Grabe. Uy, kinsa man doktor nasulti anak kay atong tatanggal. Doktora. Sa hospital. Sa ospital? Oh, simba ko nimo oy Hindi. pataka ra man Grabe. ta walay doktor nag-ingon ana dong ang advice sa doktor magtutbrush katulo sa isa ka adlaw kada humagkaon. Namahaw magtutbrush. Pasmit na ako. Pagkahuman og paniud toothbrush, magpanihapon toothbrush. O unsay masulti nimo ana? Unsay masulti nimo ana? Nga dapat kada humagkaon magtutbrush. Sana ka na. Matay na ka na. Ano mo? Wala nagkanin mo nipon na na. Ha? Pati ah. Wala Dapat kanon. Dapat mangulin ana. Nani ba puti tit ni yelo tama-tama raw. Oh no. Isa kasi mana. Yeah. Isa kasi mana, isa ra po ko kadlaw umukuan. Kalain nimo oy yelo na kay kag ngipon ana. Ano to na? Bawo kay kag baba. Gold teeth. Gold teeth. Na ino ano uy. Wala ang mo duol sa imo ana. Pag nga pa lang nimo, baho nga kayo. Yellow corn. Yung ipon yellow corn, crack corn. Berata ando dulu itong ukok ana niya. Kuya patay itong ukok ka di. Nano ko sala? Bitaw tinuod. Yan tinuod. Hoy, oh, ano? Tama na. Ikaw na dito. Oh. Silapan ko rin ko. Nagpunta di siya. Giri. Dili, ay, sa! Paul. Kaon dong, mag-toothbrush dong, lain ganang di mag-toothbrush. Kaon dong. Nagkakamali ka Kala lang. si ati, kuya, ibig na pa gulay? Napay gulay duman. Hoy, mag-toothbrush ha.
Magtopras, isa kasi mana. Sa, Go, go, go. Isa kasi mana, isa lang ka manopras. hindi mo dong. Kadaot yun na dong, hindi ka mag-toothbrush. Hapas sa isa, balag ka isa sa isa kaadlaw. Makagwapo man ang si toothbrush. Ay mag, gwapo. Ang gwapo, ang ngipon may gwapo. Ano sa di ay? Ang mag. Di ko lang buwan, ngipon, di ba Roy? Balitaw no? Pero makadagdag og gwapo. Dili. Ang maglo ko ito mo doon sa sino kayo. Dili lain pod kayo, dili na gani ka gwapo, yelo pa kag ngipon, wa pa kay panutbrush, hamot. Kinot nga. Lain eh. Balag di ka gwapo basta limpyo kag ngipon, di ka bagbaba. O di pogi points. Bagdi gwapo basta seryoso. O ano day na. Dila? Balag gwapo basta seryoso. Balag dili gwapo daw basta seryoso. Ikaw say pagtanaw nimo ana. Tama na siya, balag di gwapo basta seryoso. Dili. Unsa di ay? Balang pangat ba yung seryoso? Balag pangit basta seryoso. Pare raman na, pangit ug di gwapo. Pangit ra gyapon. Balang pangat ito ng tao. Balag pangit basta tao. Manay dapat, no? Kung saan ang di ka gwapo kay ka pero di ka tao. Hindi ka mabait na tao. Ha? Hindi ka mabait na tao. Ano din no? Ang gwapo-gwapo pero hindi ka mabait. Ano din na? Anak. Balag di gwapo basta di manluloko. Ang gwapo mangluloko. Say masulti ni magkatiyang yang unsay imong advice sa iya kung mangita siya og uyabon. Unsay dapat niyang pangitaon sa lalaki? Uyab. Ano man? Di po uyab-uyabon sila tiyang yang? Wala mo na itong uyab. Uy, muluto. Antay mo nga. Antay mo nga. Ayaw pag uyab. Kaway mo uluto. O uyab. Kalain ba ni mo? Uy, di na po uyabon sila tiyang yang kaya mulay muluto. Ikaw mag-practice kag luto eh. Kung magminyo na sila, magminyo na siya. Papa. Pakay klaro dong. Tanaw ni mo si Roy kung nana na siya uyab, seryoso ka na siya, di ka na siya manluloko. Ano mo? Tawa lagi ka. Ano man? Tanaw ni mo, seryoso siya o manluloko? Mangluloko. Ano man? Gwapo man na siya. Mangluloko siya. Pag gwapo manluloko? Dili kung tanang gwapo manluloko. Mangluloko. Dili uy. So sa to pag gwapo man ka manluloko ka. Pangit man ko. Pangit ka? Hindi man pag pangit yun manluloko. Bisag pangit man ron manluloko na. Dahil naman panahon ron. Lain ang panalaman manluloko pangit. Dahil naman ang mundo ron, mukhang mundo. Lain naman ron bisag di gwapo manluloko. Yung sa may masulti ni mo ana. Madto kag gwapo manluloko, madto kag di gwapo manluloko gyapon. Sama na uy. Atalan ka mangluloko. Pagkaway ayo. Di man na maayo no lahi may manluloko no? Saan ka nan? Ikaw daw lukuhon, di ba? Di man na maayo. Di ba sakit na? Para sa imo, halimbawa makauy. Halimbawa puhon. Halimbawa sa tiyang yang kauyab siya niya lukuhon siya. Unsa mas imaingon nimo ana? Nya yang uyab na day tulaing uyab. Hindi man na si mga nguyab niyang yang kay matapos nga na magpastura man na. Bili ba uyab-uyab? Kay Pag uyab-uyab. Mapastura nga siya. ngano day ang pastura di day pwede mag-uyab. Dili.
Pwede uy. Dili pa no. May magkanang ko ana. Okay lang siya mag-uyab-uyab basta napastura na siya. Mapare. Mag-sister. Ikaw yan ba? Dili man ko na siya katoliko, may madre kay ang pastora Balik siya pambasa ni. katoliko, dili pwede. Dili man siya Nag-sister. dili bad na. Ayaw. Sa Timaymay, kung uyab-uyab sa Timaymay. Usay may nguni. Ang sister na po na siya.